nang masakitan ka. Kay bisan gilad ka, kiligon gihapon ka. Na, muna nang hinungdan nga magluya ka. Kung lalaki ang bulagan, tanang babae tripa. Pero kung babae bulagan, tanang lalaki pa sumanginlan. Ang uyab, mura nagbuhok. Kay, tina din may balaan, nananay uban. Na ako'y pangutana ni Maklo. Kinsa ang pinakasikat nga tao sa kalibutan? Marites! Marites! Kamu mga banadya, tagay sa ninyo kwarta pang pariban o pampagwapa inyong asawa. Kaya maubaya na limpyo, naglaban, hugas plato, nagatiban sa inyong mga anak. Ayaw mo pag dinalo diya.